Atong tukion ang sugilanon sa usa ka lalaki sa Thailand nga ang kinabuhi na usab tungod sa duha ka 13 Sabbath offering nga gitigom sulod sa 27 ka tuig nga gilaybon. Kini ang sugilanon ni Sorachet Ensom nga nagauluhan, ang bugtong buhi nga Dios. Si Sorachet Ensom miabot sa usa ka Adventistang high school sa Thailand uban ang saad nga dili gyud siya mag-usab og relihiyon. Gikan siya sa usa ka relihiyong dili Kristiyano sama sa kadaghanan sa populasyon sa Thailand. Nagpili siya sa maong eskwelahan tungod kay kini adunay dormitoryo ug layo ang iyang puloy-anan, kapin sa usa ka 1,000 kilometro gikan sa amihanang bahin sa Thailand. Sa eskwelahan, nadani siya sa klase sa World Civilization o Bible class. Didto niya nadungog ang propesiya sa libro ni Daniel nga nagisgot sa pag-uswag o pagkahugno sa dagkong sibilisasyon. Nakurat siya og nangutana, tinuod ba gyud ni? Nakabasa siya og balita bahin sa 1967 Six-Day War diin napildi sa gagmay nasod nga Israel ang mas dagkong mga nasod nga silingan. Nangutana siya, kini ba nga Israel ang naa sa Biblia? Nangita siya og dugang impormasyon ug nakabasa sa kasaysayan sa mga Hudyo nga gisulat sa usa ka Thai nga pilosopo nga dili Kristiyano. Nagsugod siya guna-huna, ang Ginoo ba sa Israel mao ang tinuod nga Dios? Sa pagbasa sa Biblia, iyang nahibal-an nga ang Dios sa Israel dili gusto nga mosimba sa mga larawan nga bato ug kahoy sama sa ilang gihimo sa ilang relihiyon. Nabasa niya sa Jeremias 10 versikulo 10, apan ang Ginoo mo ang tinuod nga Dios, siya ang buhi nga Dios ug walay katapusang hari. Nagpa-enroll siya sa Bible study sa Voice of Prophecy ug sa sulod sa usa ka semana nahuman niya ug nakadesisyon nga magpabautismo. Nasuko ang iyang amahan sa iyang desisyon ug miingon, kung gusto ka mahimong Kristiyano, ayaw na og balik diri. Mitubag si Sorachet, mobalik ko kung dili mo uswag ang akong kinabuhi uban sa buhi nga Dios. Wala siya'y pagbasol. Nakaangkon siya og bachelor's ug master's degree sa theology ug doctorate sa missiology. Nangalagad si Sorachet isip pastor, communication director sa Adventist Church sa Thailand ug regional director sa Adventist World Radio. Karon, nagtudlo siya sa Asia Pacific International University nga natukod pinaagi sa tabang sa 13th Sabbath offering niadtong 1988. Matud niya, bisan pa sa kapin usa ka gatos ka tuig nga presensya sa simbahan sa Thailand, gamay ra gihapon ang mga miyembro. 16,000 ra o 0.02% sa 71 million nga populasyon. Lisod gyud kini nga lugar. Dili lang tao among kontra, apan espirituhanong panagsangka batok ang Satanas. Nanginahanglan pa mi og daghang magbubuhat dinhi sa Thailand. Salamat sa inyong matinud-anong 13th Sabbath offering. Pinaagi ni ini ang kinabuhi ni Sorachet ug libuan ka mga tawo ang nausab. Palihog pag-ampo ug planuha ang usa ka madagayaon nga halad karong Hunyo 28 nga mahimo na usab nga hinungdan sa lain pang mga dagkong kausaban.